Magnitude 5.0 nga linog, mitayog sa General Salipada kay Pendaton, Maguindanao del Sur ni adtong Sabado sa gabi. Rapid damage assessment padayong gipahigayon sa otoridad. Detalye sa report ni Efren Mamak. Gibulabog og kusog nga pag-uyog kining usa ka panimalay sa barangay Poblasyon, Tacurong City. Human na sinati ang intensity 4 nga linog pasado alas 7 sa gabi adlawng Sabado. Nalisang ang mga namuyo dinhi lakip na ang mga binuwing hayop. Nangauyog sab kini mga suga nga naka-install sa siling niini usa ka panimalay sa mong lungsod gumikan sa linog. Dali sab ng gawas kini mga empleyado sa usa ka gym sa mong probinsya gumikan sa linog. Kini mga bata nga namalit sa usa ka tindahan sa mong lungsod kalit sab nanagan atol sa linog. Matod sa Feebox, kini epekto sa magnitude 5.0 nga linog nga miigo sa northwest nga bahin sa General Salipada kay Pendaton, Maguindanao del Sur. Tectonic ang origin ini kung asa nilihok ang Daguma Fault. Gani sa gipaygayong damage assessment sa MDRRMO sa mong lungsod, usa ka panimalay ang nakaangkon og minor cracks o structural defects. Hinuon ulay angol sa itabo. Usa ka aftershock lang hinuon ang natala. Sa mong linog, nabatisab ang intensity 5 sa Mlang, Cotabato, President Quirino, Sultan Kudarat ug Tantangan South, Cotabato. Intensity 4 sab ang nabati sa Buluan, Maguindanao del Sur ug ubang lungsod sa Cotabato, Sultan Kudarat, South Cotabato ug Sarangani. Padayon karon ang assessment sa Office of Civil Defense kalabot sa insidente. Alam naman natin sa area natin marami tayong mga active faults na magiging sources hindi lang sa Palimbang, aram naman natin Palimbang area, Dalibak, the Cotabato fault system. So kailangan maging ready lang talaga tayo. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.